Okay, mga brothers and sisters, natay tukion o a sort of kinibang katinawan o matawag po ni siya tubag o paliwanag o katinawan sa issue mahitungod sa CFD o Catholic Faith Defenders diin adunay mga pari o obispo ang dili uyon sa misyon sa Catholic Faith Defenders kon CFD. Sanglit ako usamang ko ka CFD, although dili ko aktibo sa grupo gyud, pero mo propes ko sa akong kagalingon nga CFD ko tungod kay nalipod ko sa pagtuong Katoliko. Although dili ko aktibo gyud sa mga buhat sa grupo, no. Natay tinawon mahitungod sa krusada o misyon sa CFD o Catholic Faith Defenders. Kay tinuod dunay pipila ka pari o pipila ka obispo ang wala mahiuyon, no, sa kinibang krusada sa CFD kun Catholic Faith Defenders. Og ngano na usa sa obispo nga nakita nato ang iyang pamahayag sa usa ka video, usa pod ka binisaya ang gi-share ni sa usapod sa mga CFD nga naguol siya kay ngano nga ang maong obispo nag-discourage o wala mahimuot sa CFD nga unta na nalipod man sa pagtuo. Okay. Now atong paminahon sa ni kining maong pari. Kay sa akong nakita pag tan-aw nako ani iyang video, do na siya punto. Makaingon ko nga naagid siya punto sa iyang gipamahayag. Lamang naapoy sa side sa CFD nga medyo na-miss pod o wala makita o wala matuki ani nga video. Mao na nga nakahukom ko nga maghimo ko og review ani og ako pong ipadayag ang ako mga panahom og unsay nakita nako nga wala makita o mapahayag ani nga video. Basta una na kong outlook o pamahayag kining obispuha nga nag-discourage o wala mo uyon sa krusada sa CFD, naapod siya punto. Pero una na kong pamahayag, naalang po'y wala makita niya sa maayo pod nga tumong sa CFD. No? Nga mauna nga wala po niya mahisguti. Ang iya lang ikasaway. Okay. Now, ato sang paminaw ni nga maong obispo, no? Si kuan ni siya, si Most Reverend Cirilo murag kuha ko masayop uy ni iyang middle name. Okay. Kasikas, Doctor of Divinity. Okay. Now atong paminaw ning iyang pamahayag sa maong video. Say gareklamo ng kanang Catholic Faith Defender sa kuha kay murag against daw ko sa ilaha, no? Magstorya ra ta nganong medyo against ko sa inyo ha. Ang trabaho sa mga sa Kristiyano, dili simple lang nga mag-proselytize niyo nato, no? Murag kumbinsihin sa usa ka ubang reliyon nga mali sila o ipatuo nga kitang pinakatama, no? Mugawas ka na murag mga bugalon kita, no? Dili na ako ginaingon nga dili na importante, no? Pero sa atong kalibutan karon nga daghan nagaantos, siguro mas unahon nato sa pangansa tong mga nagaantos ug ang atong katilingban, yung mga sistema nga di mao atong ayuhon. No? O somehow, sa pag-igugmaay nato sa usa, maski sa atong reliyon, maski sa atong pagtuo, somehow may mga tao eventually mutuo kang Kristo. Well and good. No? Bunyagan nato sila. Kung wala nato Kaysa di pa nato ipadayon kay malimot unya ko. Katusang puntuhan nung pahimugatan sa maong obispo, no? Nga mas unahon siguro nato ang ubang mga buhat nga maayo sama sa mga problema nga katilingbanon o for example sa ba mga kalisod
nga maipakita na to ang Kristiyano gyud nga buluhaton kaysa kana bang atong ipatuo sa ubang mga relihiyon nga kita ra gyud sakto og sila dili kana bang murag mahulog na hinuon nga muratag bugalon o bugal-bugalon siguro ang iyang pasabot ani. Okay. Now, kini nga punto muuyon ko o naagyoy punto ang maong obispo nga ato pong buhaton tong ubang mga concern nato sa atong katilingban. Okay. Now, ang sa issue pod mahitungod sa defending the faith, no? Ato mangguning na basa pod sa atong pagtuo nga dili man pod dautan. Dili man pod dautan ang pagpanalipod sa pagtuo. Kay labi na nga dili pod tanang tinuuhan maingon nato nga insakto. Buti pasabot naapoy tinuhuan gyud nga wala gyud pod masubay sa husto. Pananglit na mahatagtag example. Naay Kristiyano nagprofess nga Kristiyano nga gatudlo nga si Kristo dili Dios. Dayon kitang mga Katoliko gatudlo ta nga Dios si Kristo. Asa may husto ana? Na siyempre ang ato yung dipinsahan, ato yung tindugan ang insakto nga pagtulunan, alang-alang dito ta sa sayop. Subot ipasabot dipinsahan nato ang kamatuuran nga si Kristo dili lang kay tao kundi Dios usab. Dili lang nato na isgutan karon sample lang na. But ipasabot ang CFD kung nanalipod ta sa pagtuong Katoliko naapod tay punto kay alang-alang pod og dili ta mo dipinsa sa insaktong pagtulunan. Sama pananglit sa lain pong pananglitan kanang mahitungod sa mga kanang religious images o statues, mga larawan. Ato man yun nang nakita nga sa ubang relihiyon ilan nang giatake nga Diyos-Diyosan kuno na ug bawal na sa Biblia. Alang-alang pod og dili nato dipinsahan ang atong pagtuong Katoliko nga dili tanang mga larawan og ribulto Diyos-Diyosan nga gibawal. Ato ginang dipinsahan nga sa Biblia naay gidili nga larawan og ribulto naapoy kanang uyon o nga mo dipinsa yuta. So mahitungod pod siguro sa anak nga kanabang siguro nakita lang yun ako aning obispuha nga ang iyarag yung nakita siguro ang negative, no? Ako dili ko mutabon, dili ko mo tapig ug unsa poy dili maayo sa apologetics nga nakita, no? Kay naapoy kanang apologetics o panalipod sa pagtuo nga medyo murag sobra na kaayo, no? Murag nahulog ng harsh kaayo ang mga CFD. Dili tanan ha. Ang ako sa kuan lang sa nakita lang nga dili po ko motumbok og kinsa ang mga CFD nga harsh o kining mapintas kaayo manalipod. Okay. Now pero naapod na gyud. Now ako gani makaingon ko sa kung kugalingon dili ko maayo gyud nga CFD, no? Mo mainit sab ko, masuko sab ko. O inana, masipyat sab ko. Okay. Sama pod siguro sa mga pari sa personal nila, masipyat pod sila personal. So kami pong mga CFD dili pod ta mag-expect nga kami Jesus Christ o San Pablo, si San Pablo gali medyo maisog po to siya magdepensa. Okay. Kuskan po to siya. Dili ta ka expect gyud nga mga perfect gyud may mga CFD manalipod sa pagtuo. Okay. Sama nga kung ang mga pare masipyat sa personal, kami sab masipyat, no? Pero ato lang iklaro diri nga ang tahas sa CFD biblical ni kay gani si Pablo na nalipod sa kamatuoran. Okay. Og hinoon na i-advise nga buhaton ang pagpanalipod sa maayo nga pagpanalipod nga with reverence kanang but ipasabot charitable, dili nang manalipod sa pagtuo nga muratag hambog o muratag galut o inana ba
kanang atong i-look down ang ubang relihiyon nga murag ato silang i-condemn. Ako moingon nga dili po na maayo gyud. Sa ako nang giingon kaming mga CFD dili mi perfect. Masipyat sabi. Og unta ang among sayop kurihian lang, no, dili lang mi i-discourage nga undangan namo ang krusada. Kay since the start ang simbahan giatake gyud, na nalipod gyud, og mao manggani nga nibarog gyud ang maong simbahan kay naaman po'y manalipod gyud. Gani na mga nadeklarang santos nga apologies. Saint Athanasius, for example, apologist to. Even Saint Thomas Aquinas, defender to sa Catholic faith. So siguro ang maong obispo og dili lang gani kining obispo hanapog ko'y nahibaw-an nga mga pare obispo nga wala mahimuot o wala muuyon sa CFD kay nagtuo ko nga ang ilarang nakita sa CFD ang negative ra, no, ang mga apan ra, no, wala kaayo nila ma-emphasize og unsa po'y positive sa CFD. Gani sa akong nahibaw-an tungod sa CFD daghang na enlighten sab nga mga dili katoliko nga gani daghan na usab na malik sa katoliko tungod sa misyon sa CFD. Gani daghang kay mga testimony ani, no? Gani for example nakoy nailhan si Brother Paul Alima nga former pastor sa Saxinioba na convert sa katoliko tungod sa usa ni ini sa gihimong instrumento sa Ginoo ang misyon sa CFD. Ang mga tubag ni Brother Socrates Fernandez, ang iyang mga explanation nga usa ka CFD, usa sa naka-enlighten, no? Nakahatag og kahayag ni Paul Alima nga kanhi usa ka pastor sa Saxinioba nga na-enlighten, nahayagan sa pagtuong katoliko, mao nang na-convert siya sa pagtuong katoliko. Sabot ipasabot, ayon na niyon lang nato ang pagbalanse gyud ba sa tibuok gyud istorya. Nga ang CFD dili may perfect, na ami mga apan siguro dili lang pud siguro nato kana bang tabunan o kana bang ilahap o lunlun maot na lang gyud ang atong ipakita, no, nga imahen sa CFD, no. So akong balikon as a CFD hinon dili ni ako kuan kana bang official gyud nga tingog ni sa tibuok CFD, no. Di ko moingon na ako ra ni personal views ra ni nako nga unta kung doon na may kakulangon sa CFD dili lang mi i-lockdown nga murag wala na gyud may nahimo nga maayo. Okay, among ang kuno, no, sa ako ni nga personal nga pagbati og panghuna-huna nga dili mi perfect, na may mga apan og unta tabangan lang mi nga ma-upgrade o ma-refine ng among pagka-CFD, no. Okay, dili kay mura og i-discourage mi nga muundang mi ani kay wa ni hinungdan among gibuhat, no. So yun na lang, no, sama ba sa institusyon sa pagkapulis. Dili siguro maayo undangan nato ang institusyon sa pagkapulis kung daghantang nakita nga mga pulis nga abusado. Di ba? Ato lang tabangan unsaon pagkurihir ang mga pulis nga badlungon o dili maayo. Dili kay undangan ang maong institusyon. Iyon ani pod. Ang CFD noon ang maong obispo wala man siya mag-ingon nga undangan, no? Ang iya lang gipakita ang iyang kanabang negative nga obserbasyon nga iyang gihuna-huna, ang sa iyang huna-huna nga dili maayo. So okay ra pod, no, kay aron pod mahibaw-an nato mga CFD ang unsay negative impression sa pipila ka leader nato sama aning obispo nga atong gi-play karon iyang video. Okay, so mao na, so nagtuo lang yung ko ba nga ang negative impression lang mo ay na nakita mao na nga natural mopakita po sila o kining obispuha sa iyang pagsupak sa CFD, no. Pero ang ako lang diring rule aning review aning video nga gusto nako mabalansi ang panglantaw nga ang CFD dili siya lunlun negative,
naapod siya positive nga bot ipasabot ipadayon ang positive og kadtong negative maoray hinay-hinayon og correct, no ingon ana ba kay kung i-discourage nato ang kausa sa Catholic Faith Defenders nga gani ako maning nabasa sa libro nga PC-7 Second Plenary Council of the Philippines, no siguro kining obispuhan nakabasa siguro ni siya, or kung wala siguro ma-remind lang pod nga na sa Second Plenary Council of the Philippines nga ang atong simbahan gadasig sa pagbansay sa mga Catholic Faith Defenders o pag-organize nga aron mahibalog yun ta manalipod sa atong pagtuong Katoliko. Pero wala giingon nga pinaagi sa pagpasikat, pinaagi sa kanang bombastic ta, ha? Okay, gipasabot lang sa atong mga obispo nga sa maayo nga pamaagi. So yun na. So yun na lang ako nakita. Siguro kung kining obispuha o dili lang kay kini siya, kung nakita pa lang nila siguro ang maayo nga sistema sa pagpanalipod, siguro nagtuo ko nga kining obispuha dili ni siya mo against nato. Okay. Siguro na lang gyud siya nakita nga sa iyang paminaw dili maayo. Okay. I agree po, no? Kay ako po napo ko'y nakita gyud nga dili maayo sa apologetics. O kung maghari na ang garbo, maghari na ang mga emosyon, siguro parehas lang po siguro sa mga pari, no? Kay bisan mga pari, dili po sila tanan nga murag yung si Kristo, no? Namanggali mo ingon nga naipari nga strikto kayo, isog kayo, nagali uban nga naipari ko nung palahubog, amot o tinuod mo na. Okay, murag ingon anak naman siguro, murag kung maghisgot ta og personal, mapari man o si IPD, both guilty anang mga sipyat. Okay. So ina nilang, no? Ang atong buot ipasabot. Katong gisgutan sa mga obispo nga katong mga ubang gimbuhaton nga pagtabang, ubang mga concern, wala tay supak ato. Oh? Okay, angay pud buhaton. Pero sa issue lang sa CFD, natural, naata sa apologetics po. Usa po ni siya ka kinibang buluhaton. Nga dili ni siya undangan o dili mi i-discourage ani tungod kay mandato ni sa atong simbahan. Nana sa Second Plenary Council of the Philippines. Wala lang ko'y giandam nga kopya. No? Kaya kung mga kauban ani naay kopya ani, no? Naay libro nga Second Plenary Council of the Philippines. Gani ako naapog ko pero wala ang nako maandam. Okay. Napalit nako to sa Cebu. Okay. Nga ang ministry sa CFD gani sa amo address sa Dipolog gi-appeal gini sa ministry, no? Kining kanang gitawag og ministry sa Bible Apostolate gi-affiliate gyud ang CFD. So buti pasabot mandato na usab, no? Sanction na sa among obispo diri ang krusada sa Catholic Faith Defenders. Okay. Hinoon sa ako na laging giingon, dili lang po kaita mo expect gyud og maayo na gyud me. Okay. Ayaw lang mo pag-expect og kanabang perfect me. Kay kung kamo dili mo perfect, kami sab dili manggaling mo nga mga leader gyud mo. Nasamot nami no sa ako na po ning analysis. Ang ako lang nga iampo mi, tabangan mi nga mo improve mi. Makorek, makurihian ang among sayop dili kay i-denounce me or i-discourage me aron undangan na mo ning among paghigugma sa pagpanalipod sa pagtuo nga gani biblical man ni naaman ni sa Biblia ng manalipod sa pagtuo ang atong unang Santo Papa nakalitok ana nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag sa bisan kinsang mangutana kaninyo mahitungod sa inyong paglaom o pagtuo. Pero naay sumpay nga mao siguro ni gusto makita sa mga obispo sa maaning obispoha nga ang pagpanalipod buhaton sa kalumo ug pagtahod. Siguro ang nakita lang yun aning obispoha sa natong mga CFD ang harsh, ang kanabang mga pamaagi na to nga murata og mapintas. Okay. Now,
ug mao na atong kurhian para nga kining obispuha o guban pang obispo ug mga pari mausob ang ilang panglantaw sa CFD. So nagtuo lang gyud ko naara ni sa atong sistema, no? Kay nagtuo ko kining kausa sa CFD, mura ni siya og adi kay mura mao gyud. Defending the faith or like a debate is an art, no? Ang ato lang himong example ang debate. Ang debate dili maayo kung ang atong mga kinaiya sa paghimo ani dili maayo. Samaan nang walay respetuhanay mga takit a personal ana dayon magsininggitay ta manalipod sa pagtuo. Mao nay dili maayo sa debate, no? Kanang binurong kanang pagpasikat lang. Di ba? Pero dili tanang debate o dialogue maot. Is ako nang giingon, debate is an art. Buti pasabot kay art man, so kung pananglit sa example kanang mag-drawing ka, ang imong art maayo nimo pagka-drawing, so ang tao nga makakita mo appreciate yun. Pero kung maot nimo pagka-drawing, dili po mo appreciate ang tao. So mao po na ang CFD, kanang buhat sa pagpanalipod sa pagtuo o kanang mga debate. Ang debate, art, yun na. Buti pasabot, kung kitang mga CFD, maot ta mo debate kay dili ta mo respeto sa atong kaatbang, ang mga opponent, murata og muka og tao, manalipod, magsyagit-syagit ta, o mga takit ta personal, maot yun ang atong pagdepensa. Pero kung makita po nila sa mga pare, ang mga obispo nga charitable ta, maayot dili ta manginsulto, o kalma rata mo explain sa atong pagtuo, umutubag, dili po siguro sila masuko na to, or sa laktod, may muot sila na to. Kay ako, daghan akong nakita po mga debate nga healthy. Nga kanang gitawag na to professional type of debate. Nga na yung mga pagrespetuhanay. Siguro, mao lang yun no? Balik ko na kus pag-ingon. Kining mga pare o obispo sa maaning naa sa atong giplay nga video, ang nakita lang niya diri nga ang negative ra aspect sa CFD. Mao nang siyempre ang negative dili gyud nato ipatunay. Mao nang nakaingon ning obispuha nga dili maayo ning atong kausa. Pero ako pod as a CFD pod, kay ang akong panglantaw po sa CFD nga naaman po'y positive, mao nang ako pong gi-share para mabalanse, no? Dili pod madayag lang ang usa ka side. So mao ni, no? Atong ipadayon ning maong obispo, no, sa iyang pamahayag. Pwersa o lalison sila para mahimo silang Kristiyano. Kay usang klaseng Kristiyano na sila kung nahimo silang Kristiyano dungod sa napili nato sila sa paglalis. Mas maayo na himo silang Kristiyano tungod nakita nila ang atong mapaugsanong gugma nga na missionary aspect na nagawas kita sa atong comfort zone, sa atong maski pagkasimbahan. Okay, sakto gyud. So ngan nga napamulong sa mga obispo nga gusto niya kana bang sa mapaubsanon sa humility, nga madala na to ang uban sa Christianity sa humility nga pamaagi, dili anang murag yang ipasabot ri bombastic ta. Sakto, di ba? So buti pasabot kung nakita aning obispuha ang charitable apologetics, buti pasabot kung ang nakita aning obispuha mga CFT nga charitable mo mutubag o manalipod sa pagtuo, nagtuo ko nga dili ni siya manaway na to. Sis mao na nga nagtuo gyud ko nga siguro ang iyang nakita nga mga CFD, kinsakha ni sila, asin ako na apil ko ani kay dili man pud ko kaingon nga maayo gyud ko nga CFD, masipyat man gyapon ko, masuko man gyapon ko. Okay. Usay maka personal po ko. Okay. So siguro ang nakita aning obispuha nga mga CFD, apil na siguro ko nga dili mga maayo manalipod sa pagtuo, dili charitable. Mao na ang iyang gipasabot nagtuo gyud ko. Kay gi-emphasize man niya dinhi nga kung atong dalon ang uban sa pagka-Kristiyano o sa atong pagtuo sa humility nga pamagi, dili sa kanang harsh ba, kanang
kapintas. Okay, atong ipadayon ng maong obispo. Maadto gawas sa simbahan aron matagad to mga gawas sa simbahan, dayon sa simbahan, magidaog-daog. O gamiton maski ang resources sa simbahan, pangalan sa simbahan, gamay nga gawom sa simbahan, gamiton kana dili para sa simbahan, kundi para sa mga ubos o gidaog-daog. Dili gamiton ang gahom sa simbahan aron panalipdan ng mga sala sa mga obispo ug mga pari. Labi na sa pag-abusar sa mga babae o mga kabatanunan. Okay, kini pod no. Wala pod nag-ingon no ang obispo nga nanalipod mi ang mga abuso. Okay, now kung doon na manggali si FD nga nanalipod og abuso, nagtuo ko nga dili na siya si FD. Kay ang si FD god, unsa may si FD? Catholic Faith Defender. Faith ang pagtuo mo gidepensahan. Ang si FD dili CAD. CAD means Catholic Abuse Defender. No? Dili may Catholic Abuse Defender. CFD, F dili A, dili abuse, no? So meaning ang among gipanalipdan sa among misyon pagtuo, dili abuso. So atong giklaro na, no? Wala man po noon siya ga-specify nga mo na among panalipdan, no? Or kung mao ni iyang nakita pananglit dunay si FD na kita niya nga nanalipod og abuso, mo dili po na mayo. Okay. Pero ako no mahadlo ko na. Okay. Kay ako sa akong pagka si FD, gusto nako nga ang panalipdan pagtuo ra gyud, dili ang personal. Kay sa personal naagid pud tay ikasaway gani. Okay. Dili lang gani kay sa pare, no? Sa akong kaugalingon gani na ako ikasaway, personal. Okay. So mao na no atong iklaro. So sakto ang mga obispo nga dili panalipdan ang abuso. Okay. Og dili po na misyon sa CFD ha, kanang magpagpanalipod og abuso. Kung doon na manggali si CFD na nalipod og abuso, wala na siya magsubay sa tinuod nga misyon sa CFD. Kay ang tinuod nga misyon sa CFD, faith o pagtuo mo'y panalipdan dili abuso. Atong ipadayon ang maong obispo. Kung unta gamiton nato ang atong gamay nga impluwensya o gamay nga kwarta, ay itabang diha sa mga kabos. Okay, so maura to no, mabura ka ito. Ato lang balikon ang usay part. Reklamo ng kanang Catholic Faith Defender sa kuha kay murag against daw po sa ilaha, no? Magstorya ra ta nganong medyo against ko sa inyo ha. Ang trabaho sa mga sa Kristiyano dili. Okay, di na nato ipadawon kay ato natong na-play. Ato lang gipahimug-atan tong wala siya mahimuot sa CFD. So akong i-rough off ang akong kining ikatampo ani nga issue. Okay. Nagtuo lang gyud ko nga ngano wala mauyon ni sa maong obispo ang CFD. Kay ang iyang nakita ani nga video, ang iyang gi-emphasize ang negative, which is dili gid po ko mo supak niya nga naagi mga negative impression ng CFD. O ngano na tungod kay kaming mga CFD dili mi perfect, buti pasabot masipyat sab mi. So maoray na pahimug-atan aning obispoha ang among sipyat, no? Ang dili maayo nga talan-awon sa Catholic apologetics. Pero akong karuhon nga ang Catholic apologetics dili lunlon negative, naa siya positive. Nga gani sa US, sa Amerika, no? Bisan sa mga video sa YouTube daghang kong nakita nga tungod sa mga religious debates between Catholic answers o kanang mga debater po sa Protestante, daghang na enlighten nga mga Protestants nga na-convert na gani noon sa Katoliko, o ang uban ni na mga reverts ni balik sa pagkatoliko tungod sa mga maong religious debates nga sa maayo pod nga debate, dili nang debate nga murag mag-away, no? Kanang debate nga professional. So buti pasabot depende na sa approach. Oh, ang obispo lang ang iya lang na emphasize diri ang negative lang, no? Sa CFD mo nang iyang gi-denounce or iyang gi-supakan. Wala niya hisguti diri ang positive. Siguro murag ko lang nato, di lang siguro mauto nato mga CFD pag-interpret ning iyang video. Murag ato lang ning sabton nga gihagitan niya mga CFD.
nga atong kurhian ang atong mga sayop. Hinana. Kay kung makita niya ang positive sa atong ministry, nagtuo ko nga dili siya musaway na to. Okay. Maura na, mo na akong nakita aning iyang pamahayag. Kay common sense po. Kung maayo ang atong sistema sa pagpanalipod, nganong musupak man po ning obispo. Di ba? So, nagtuo lang yun ko nga naagi nakita nga nila nga dili maayo nato, mao nang nisupak siya, ni agensya. Mao na. So, at di lang nato mauton og sabot ning video sa mga obispo. No? Ato lang sabton nga gihagit rata mga CFD nga na kinahanglan i-refine nato ang atong mga pamaagi sa pagdepensa. Nga kadtong mahimuot sila. Nga dili ta kana bang murag mukaog tao manalipod, nga kanang magsagit-syagit manalipod, nga manginsulto ta sa ubang relihiyon. Okay. Ako siguro tingali guilty ko ani, no? Kay sa akong paminaw, sa akong pagka-CFD, dili man gyud ko ingon nga maayo gyud. Moinit sab ko, ma-emosyon sab ko. Okay. Pero naningkamot ko makat-on. Pero siguro ang kamo na lang, no, nga mga nakadungog aning video, no? Kung daghan pa kong sayop, daghan pa kong kakulangon, pag-chat mo na ako, pag-message mo na ako sa Facebook para makurhian ako akong sayop. Kay wala yung ko mo claim nga perfect ko sa Catholic Apologetics. Hangtod karon gatuon paghapon ko. Okay. Naningkamot ko makaton nga mahimo ko nga effective yun nga defender. Okay. Dili ng diponder. Okay. So, mao na. So, katulang, no? So, sa laktod o sa pagtapos, maingon ko nga, dili ko mo supak sa buot ipasabot sa maong obispo. Ang ako lang, ang wala matuki sa maong iyang gipamahayag, ako na pong gi-share ninyo. Nga, aron ba dili ba maimbalansi ang panglantaw nato sa Catholic Apologetics o panalipod sa pagtuo. Nga buot ipasabot, ang misyon sa CFD, mandato na sa atong pagtuo, dili na heresy. Okay. Now, naalay dapat koreksyonan na to. Aron ang mga pari, sama aning obispo makauyo na sila nato. Kung makita nila ang maayo sa CFD. No? Okay. Kana lang, no? Pero dili man ingon nga wala makita. Naman ko yung nakita. Siguro, wala lang makita sa uban, sama nila. Okay? Muna nga atong ipaklaro nila para nga dili lunlun negative, dili lunlun maot ang ilang panglantaw sa CFD. Okay. So, ang wala na ko maisguti karon, maybe sa sunod na tong pagtukian nga isyu, akong hisgutan. Okay. Katulang, daghang salamat. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.